So, atong paminawon karon ang atong igsuon from the Lay Catholic Apologists International. Sir R.J. Sino II ang muhatag sa second stand sa maugya pong tema, resolve that the Catholic Church or Roman Catholic Church, the true church founded by Jesus Christ according to the non-Catholic references like Bible and other references. Sir R.J. Sino, naa kay 15 minutos kung andam na ka mudagan ang imong oras. Mr. Moderator, before ko magpadayon, before ko magsugod, pwede ba na ko imbitahan si Pastor Villaber na muanhi din kay siyempre, siya man lang atong kaatbang, di ba? Okay. Ayaw na nasa din sa stage. Okay. Requesting Sir Pastor Israel. Okay, sir. Pwede ka dire? Okay. Okay. So, going na. So, madukog siguro ni Pastor bro, no? Kay basig naapay gyatiman si Pastor pero naranda siya diha sa palibot. Di mas mayo mo gud to, sir, nga naa si Pastor dili kay syempre formal man atong giit. Okay. Pastor? Mahimo nga informal kini nga debate kung ang atong kaatbang naglakad bro, nangita dag landong si Pastor bro kay init kayo ilang side bro. Init kayo, ato na lang sabton bro. Nagpalandong lang si Pastor pero sigurado gyud nga naminaw. No, ato na lang kwan. Nya, moderator, sibog hakbang kaliwa. No. Sibog ta kay init. Okay. So shout out di ay sa presensya ni Pastor Nicolas Sidinho from Church of God, Seventh Day. Sir, Pastor, maayong hapon. Okay, 15 minutes. Sir R.J. Sino, kung andam na ka, mudagan ang iyong oras. Okay, daghang salamat Mr. Moderator ug sa ato ang amigo nga si Pastor Villaber. Na actually kaganina pa ko nakahibaw nga moapil po dai ko tawag ining barot kay tungod lagi po sa hangyo ni Pastor Villaber nga paapilon gid ta og barot. So ang buti pasabot sorpresa ni karon lang ko nga panahon nga tawag ining mubarog sa debate nga walay tawag ining preparasyon kumbaga. Okay, so ngayon karong tawag ining kahaponon nadunggan man nato ang suknaay sa gitawag og mga argumento between kami nga mga Katoliko ug sa ato ang higala nga pastor. Unya nagpaabot gyud ko na sa matag bungat sa mga pulong sa representante sa Seventh-day Adventist Church muhatag og mga lig-ong mga ebidensya pagguba sa mga gipresentar kaganina sa afirmatibo. Apanahon na lang ang cross-examination gikan sa pagbarog hangtod sa pagbungkap hangtod karon wa pay gi-provide na bisag usa ka ebidensya naghatag og negation. Pagnigar na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana dili gitukod ni Ginoong Hesukristo. Mga higalag, mga igsuon, makita nato nga pagbubarog ganita. Siyempre na may gingon sa nilatin na contra factum non valid argumentum. Na ang pamahayag dili ganing isandig sa mga ebidensya kanang maong mga pamahayaga wala nay pulos. Gihatag ang mga dokumento, Iglesia Katolika, Apostolika Romana, gitukod ni Ginoong Hesukristo, sumala pa sa ebidensya. Kaya siyempre sa Biblia, wag man tao na anli. Diba? Pero tawag yan ang mga standard references, nagpunti nga kanyang iglesia ha, maunang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. O yan na sorpresa ko sa gisulti ni Pastor kaganina nga uyon siya, na Katolikong iglesia ang gitukod ni Kristo, pero di siya uyon na Romano Katoliko. O yan nagpasakop po sa Seventh-day Adventist. Di ba balik pa o? Kamu daw, sa mga naminaw karon sa ato ang gitawag og live streaming, nituo ko nga ang Church gitukod ni Kristo. Basta yung Romano Katoliko. Pero nituo ko nga ang Catholic Church gitukod ni Kristo. Pero kung nagpasakop sa Catholic Church, dito ko sa Seventh-day Adventist. Di ba questionable na? Mga higalag na igsuon, kita na amanta sa insaktong pangunahuna. Kung saan na ito pagtuo ang mga butang, gibungat sa kapulong ni ining mo ang dibatiha. Apan, dito ta dapat mudapig sa naay gitawag og mga ebidensya. Instead of gubaon ang mga ebidensya, ni ato nga Richard Baxter, na nagkatawa pag yung ko ni Pastor, nagkatawa pag yung ko kay ang Church of England daw ko na naadaw ko communion sa simbahan Katoliko before 16th century. Pero after 16th century, according to Philip's Encyclopedia, gitukod na ni King Henry VIII pagbuwag
of England, dili yun na sila tawagan ng in communion with Rome. Nga naman, Protestante mo gina sila tinuwag. Kanya pagkahuman gamiton nga basic, obispo. Actually, ang Church of England, apoy mga obispo na sila, pero dili mga Romano Katoliko. So diya pa lang pakyas na si pastor sa iyang gitawag o pagpabaro. Okay, kaming yung tawag Archbishop, Bishop of Canterbury, under na sa gitawag og Archdiocese of Canterbury. Ang Archdiocese of Canterbury under na sa Church of England. Naama mo yung mga cellphone, i-type ninyo, i-google ninyo, unsa na ang Church of England. Para makita ninyo ba? Para makita na ito, nga kaya di ang gikutlo ni pastor nga, alibay na, Katoliko na, di na Romano Katoliko. So, basic itawag mga ebidensya nga dili Bibliang Katoliko nagigamit, asa ba to? Bibliang Katoliko gamit, dili pa lang wa kabungkag ang atuang gitawag og amigo. So, again, na may ebidensya, gitawag siya og fallacy of suppressing the facts. Sa lohika manggod, pag naa na magoy ebidensya nya imo ang i-counter wa kay gihatag gi ebidensya, suppressing the facts na ang mga dagkog mga gieskwelahan makasabot ana. Sa korte, i-contempt ka. Pag oras o musupa ka, naturalmente muhatag kang imuhang ebidensya. Pero, bisag o sa kapahina o budyo, gi-provide ni Pastor Villaber, wag yun sa gihatag na kining makitawag ko. Biblia, ipagawas ni Richard Baxter, kining gi-translate ni Richard Baxter sa Katoliko ng Iglesia. Nga naman, kahit na may official translation ang simbahang Katolika, the Warren's Version, kini nga tawag ini nga New American Bible, mao lang sibig Iglesia Katolika. So nagpasabot kay dili manigikan o di man ito Williams version, so dili ni simbahang Katoliko nagpagawas ini. So alibay to, paingon niya Katoliko na, alibay na. Alibay, it is a loser's argument. Usa ka na ka-argumento nga tawag ng argumento sa mga taong pildido. Okay, tungkol pa niya kaganina, tungkol pa niya nga di na pwedeng magamit ang usa ka kawatan na tawag ini nga sa tawag example gani na usa kawatan na imuhang i-convict ang usa ka kawatan dili oy kay naa ta gitawag og testimonial evidence pwede magamit ang akusado as witness para paghatag og pre mga kining maong tawhan na mauning mastermind kada ka mga kaso sa korte o nya kada magpamatuod tagyuta ayo kinga nga ang titulo nga ato ang ihatag sa gitawag og korte kung magpamatuod ng ato ani yuta titulo sa silingan. Di good pwede. Ato agyong gitawag og titulo. Mauna nga sa tanang iglesia sa tibuok kalibutan walay laing iglesia na makahatag og tawag ining way bugtong ang kasaysayan ni ining maong simbahan gawas lamang sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay kanang inyong pundo kanang gipasakupan buto na maguna sa Amerika kani adto. Nya siyempre ang tatanaw na tutong gitukod ni Kristo Nya dito ni dagan sa Catholic Church o tawag ng Roman Catholic Church. Gibasa niya itong tawag ang dictionary. Katong mga meaning na nagbutang sa dictionary, depende na sa usage. Ang gigamit sa gitawag o tema, ang usage is either, both, either of the two pwede, same. Muna ang meaning, hindi mo pwede usa-usaw, depende na sa paggamit sa topic kayo ng gipirmahan. So pag imong nga Catholic Church o Roman Catholic Church equals Roman Catholic Church, same. Kanang simbahan na mo ay gitukod ni Kristo. Mabitaw nga naghulat gyud ko kanina, kinila pa jud ko nagpaabot na pastor nga maghatag kag ebidensya nga gitawag og ang simbahang Katoliko dili iya ni Ginoong Kristo. Dapat libro. Kay actually kanang Wikipedia magbasa nila sa cellphone, pwede maguna doktoron. Diba mo ba ta nagbitbit, naghago-hago din si Brad Starwart og bit-bit og libro. Sabi ninyo nga no, para makita ang Diyos na naagi ebidensya. Kay kung online magod, pwede na i-doktor. Mo bitaw din sa tawag ining argumento karon pag abot din sa desisyon sa gitawag og moderator, dapat ang prevail ang katong libro. Kay possible gidoktor man ang mga ubang mga dokumento man naa sa online. So karon, gikan pa pagsugod, nag-provide ng ebidensya. Kung sa nga ebidensya, pinaka number 1, Biblia. Siyempre, may bata nagdebate karon dinhi kay gidebatihan nato kung usa ba gyud ang iglesia ang gitukod ni Kristo giwa madangan li. Pero ang kasaysayan mismo niingon o niya. Sumala pa ni Sonia M. Saide. The Philippines a unique nation. May muna po siya, Katoliko man na.
ang buteng ipasabot, inyong gi-question ang kredibilidad sa mga banggiitang historians, di ining maong gitawag og nasura. Kung ingon ana ang ato ang thinking, sa ingon ani nga butang, nagpasabot na nga, bitaw wala ta mosalig sa edukasyon na gitudlo sa tagsa-tagsa nato ang gitawag og ka mga eskwelahan. Kaya kining libro man gud gitudlo man gud ni as tawag ining kamatuoran diya sa mga eskwelahan. Unsa may giingon dinhi based sa kasaysayan sa Pilipinas. Christianity, Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang ato makaigsuunan nga membro ni Pastor Villaber naghinuktok in taon. Tama, no? Ano man, naabo diri sa tawagan ng kasaysayan nga kana di ay iglesia nga naa sa Biblia, sumala pa sa mga panggiitang historiador, ha? Dili kayo chismoso ni sila. Dili pwede i-publish ng mga libro kung way ebidensya, mga facts na ilang i-present before na i-publish. Niingon nga, kanang Iglesia Katolika, kanang Romano, siyang gitukod ni Kristo. Oh. Karon, kay mauman ka na ang iglesyang gitawag og gitukod ni Kristo, mauna ang mga membro po niya tawagong gitawag og Katoliko. Okay, the Everything Christianity book, page 17, that the term Catholic was used in relation to Christianity was by Ignatius, Bishop of Antioch. The bishop said, wherever Jesus Christ is the Catholic Church. He used the word Catholic with its original connotation in mind, meaning universal. The term caught on, and by the end of the 2nd century, the Christian Church was referred to as the Catholic Church. So, kanang Catholic Church, kanang giingon din sa mga Protestante, according sa kayasayan, for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church na nag-exist. Maunang Romano-Katolikong Iglesia. Mabitaw nga ang World Book Encyclopedia. Niingon, mamanik-apik, di ba? World Book Encyclopedia. World Book Encyclopedia, Volume 1, A to K, page 321, nag-ingon, Catholic of the Christian Church, or Catholic Church, or equals Roman Catholic Church. So katong gingon ni pastor na magpili ka dili, oy kay ang gibutan sa topic is either of the two, the same. Ngano man kay pag moingon kag Roman Catholic Church before 1,000 years, maunang Catholic Church. Kung may Catholic Church before 1,000 years, maunang Roman Catholic Church. Ang mga tao naging taon nga wa kataak og mga libro sa mga kasaysayan, ang mo question ni anang maong klaseng mga informations. Ngano man kay siyempre kining maong debate ebidensya man ang ato ang gunitan. Kay ebidensya man ang atong gigunitan, so ebidensya pod ang atong paistoryahon. Kamo na ang magpili mga higala ug mga igsuon. Niiling maong dakong debate karong nga gitawag og kahaponon, nakaprobar. Nihatag tag mga dagkong libro nga katong kaatbang si Pastor Villaber. Ganina gikan pa sa pagsugod, never nahitabo nga nag-provide og ebidensya nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana dili gitukod ni Kristo. Mingon masab, negative lang man ko. Trabaho lang ako ang pagsupak. According to Attorney Africa, The Art of Argumentation and Debate. Niya. Basahon nato ning tawag ining rules. The burden of proof never shifts. Approaching to last 2 minutes. Okay. It always lies on the affirmative side. So, ang ebidensya daw kuno, ang paghatag og prueba naa daw always sa affirmative side. While the burden of rebuttal, katong nagsupak, while the burden of rebuttal shifts from side to side as the debate progress. Buti pa sabot, dili kay pwede nga magsupak-supak ang wa ka gibit-bit nga ebidensya. Ebidensya nga tawag ini nga basahon sa Seventh-day Adventist. Kanina nagkatawa ko kay ni Pakpak ng tanan. Di ba pag ingon nga giluto sa Romano Katoliko, ang mga pagano
Mga pagano di ay mo? Kaya nalipay man mo. Pagano man ang giluto sa Romano Katoliko, dili man mga Kristiyano. Di ba? Oh, okay, just as soon. Okay, okay. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ, and these apostles continued to the time of Constantine about 321 AD. So na Katoliko daw nga iglesia before before Emperor Constantine. Ya kamo asa mo nagpasakop? Katoliko o kanang inyong pangalan sa inyong pundok? Katoliko ang kingon sa inyong libro eh. Just as soon as this church joined herself to the state, she persecuted the pagans. Kinsa yung i-persecute? Pagans. Kinsa man ang mga pagano? Wala magtuo nga si Kristo Diyos. Wala magtuo sa Kristiyanong simbahan pakpak ng tanan. Pakpak po mo eh. Malipay ta nga tawag anang mubarog ang mga pagano. Yung pagkahuman nasukuta sa ninglutos sa tawag ini nga pagan religion kani adto nga dapat wag tangon kay daghang mga kalag maimpyerno. So naegingon na contrafactum non valid argumentum ang pamahayag dili gani mo sandig og mga ebidensya dili gyud na pwedeng dawaton. So nara na ninyo mga higalag mga igsuon. Kabalo man ko nga mas labaw ang atong emosyon kay siyempre nagbata na taan ng puduka. Mabitaw si Bro Stalwart, amot lang si Brad Mursilio ganun ni balhin. Ha? Kabalo mo sa Pinoon. Kabalo siya nga ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana ang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero nganong dili man gidawaton. Okay, time. Nitingog na atong mahiwagang orasan. Daghang salamat Sir RJ Sino sa imong affirmative presentation sa second set sa atong debate. Ang oras nato mga kahigalaan 5 minutes before 2:04 yang atong permit diri hantod alas 5 lang. Pasensya na lang sa tong online, di na lang sa tamo shout out kay hantod alas 5 lang man ang ato. So di na ta magpalangay-langay. 1 hour na lang napatay third set, then rebuttal, then conclusion. Ato na lang pangutana na lang punto siguro pastor, tubag na lang og punto pod Sir RG Sino para dili ta malangay, no? So kung dili kinahanglan ni objection, ayaw na lang og objection para makaabota sa atong oras. Pero kung kinahanglan ni objection, ayaw baya mo kaulaw kay maminaw ang mga moderators. Pastor, 15 minutos imong oras pagpangutana kung andam nakapalihog pangutana na. Pangutana ganina nako kung hangtod ba karon gito gidawat ninyo nga si Kristo may nagtukod sa relihiyong simbahan Romano Katoliko or Catholic Church. So kad pagid ganina sa pagbarog hangtod karon, wa gyud na nahitabo nga gidinay na pastor. Naman kay mo may gisulti sa mga ebidensya, alag-alag makakmi diri. Next question. Sunod pangutana, wa ba mahitabo nga gilisdan ninyo ang inyong founder nga mao si Kristo? Magyud na nahitabo nga giilisan si Kristo sa pagkagitawag og pagka-founder kay giingon sa Biblia ug kasaysayan si Kristo ang founder sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nakoy basahon diri. Sige daw, basaha daw. Doktrina ni sa simbahang Katoliko ha, doctrine of the Roman Catholic Church. Kung silang doktrina. Doktrina Kristiyana na pastor. Yeah, doktrina Kristiyana. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga niila sa Santo Papa sa Roma nga mao'y ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mapod panimo wala ilisi. Sumala sa Santa at doktrina ninyo, ilisan si Kristo. Tama ni sayo. Okay. Tarantar mo. Tubag. Okay, moderators time. Mr. Moderator. Kadali lang. Okay. Natay 1 minute rule Sir RG Sino. Ato lang iwasan ang interruption. Okay. Palihog ko tubag Sir RG Sino. Mr. Moderator, it is a fallacy of argumentum ad verecundium. Fallacious. Nga naman, librong Katoliko niya, say kasabot-sabot. Diba? Kanang gingo din na nga, ilis ni Kristo din sa yuta, refer na sa pagka-representative.
kay walay laing translation ang word representative sa Bisaya kundi ilis. Next question. Salamat sa mayong tubag. Sa ato pa, oyon siya nga gilistan pero representative ang Santo Papa. So, ang Objection, Mr. Moderator. Objection? Yes, objection. Objection, Mr. Moderator. Ang trabaho ni Pastor Villaber mangutana. Okay. Dili maghimog tawag ang conclusion. Kay mama na iyang iyahamang tawag Noted. ang punta. Noted. Trabaho Okay. karon. Okay, noted, Mr. noted. Moderator, ilang makuan ba, di na magdali si Brother Archis, no? Namatay gitawag og silyogism. Nya mato para ba wala mo kataak, kamo giingnan mo ako kataak og eskwelahan. Wa po ni sa kataak og filosofiya nga klase. Objection. Diba? Objection, Mr. Okay. Moderator. Doon natin silyogism, kadali lang. Kaya nga, kaya kamanggunal ganina, nga wala kataak. Objection. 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 Silyogism. Silyogism gani, iplastar nimo ang mga katarungan, ay hapang pangutana. Sumunod na kulang, nimo wakang eskwelahan na. Objection, Okay, Mr. moderator's Moderator. time. Sir RJ? Isa fallacious argumentum ad hominem. Huwag ba si ingon si mga fallacious? Nga naman, tama ka na dapat na syllogism. Ang syllogism from major premise, minor premise, conclusive question. Ang imong ibuot na conclusion ka. Wala eh. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Ay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Sama sa kong gingon, kinahanglan ta mo padayon, pastor, punto o pangutana. Sir RJ, tubag o punto para iwasan na tong objection kay nag-apas na ta og oras. Pastor, continue. Time resume. Thank you. Imo lang gidawat nga si Kristo nga founder sa Iglesia Katolika Romana, giilistan, sumala pa sa inyong doktrina. Karon kay giilista naman, ipadayon pa ba nimo Objection, ang Mr. Moderator. pagpangatuod nga si Kristo mo'y founder sa Santa Iglesia Katolika Romana? Misleading. Okay. Moderator's time. The question is misleading, Time pause. Mr. Moderator. Okay. The question is misleading. Nga naman, giklaro na nako nga kanang ilis din na term refer na sa representative. Dili na founder. Nag-mislead ka, Pastor. Ayaw i-mislead ang mga tao. Okay. Sir RJ Sino, palihog ko tubag kay mahitungod ba na sa doktrina Kristiyana. Nag-invoke of misleading, Mr. Yes. Moderator. Yes. The question is very misleading. Okay. Ano man, it is a fallacy of argumentum ad verecundium. Wala siya authority nga mag-translate o mag-interpret sa librong Katoliko. Kasabadista siya. Okay. Kami ang labas naman ang labaw na kasabot ang kanang ilis nga word na refer na sa pagka-representative. Dili founder mo bitawing ilis dili magtutukod. Okay, moderator's time. Moderator's time. Okay, next question, Pastor. Go ahead. Gigamit ninyo ganina ang gasita sa Adventist. Kinsa naghatag ninyo authority? Okay. Tubag. Tubag. So, tubag. Di ba man kayo authority ni? Mugamit sa libro. Kinsa naghatag ninyo authority? Gagamiton ninyo ang gasita o ang ministry magazine batok sa Seventh Adventist. Okay. Kinsa ang naghatag authority? Okay. Tubag. Tubag. Kaya huwag nang kalusot sa doktrina Kristiyana, dito na sa ilahang tawag anang libro. Ang akong tubag, simple po kayo. Ano huwag makanak-object ganina nga among gigamit? Dapat nag-object ka, kaya imo na Okay, moderator. Yes. Iyahang katungdanan, mao pagtubag, dili mangutana. Nangutana sa ngano daw ako mag-object. Okay. Tuwagon ako. Okay. Mr. Moderator, it is Yes, Mr. Moderator. Di-surrender na siya. Excuse me, Mr. Sa tubag, Moderator. nangutana na siya. Okay. Astula. Mr. Bro. Moderator, ang akong tubag, simple man kayo, rhetorical answer. Okay. Ang akong tubag, gipaagi na o question, di ba naana sa logic? Pastor Villaber, wala kataakan na. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Pastor. Next Kadali question! lang. Sir RG Sino. Naapa kay kadali lang. Naapa kay 45 seconds sa imong 1 minute, Okay. Sir RJ. Okay. Palihog kong Okay. continue sa imong tubag. Simple magug kayo. Number one, wala sila'y authority na magkudlo sa gitawag og librong Katoliko ngaya sila ra po'y magsabot-sabot. Wa sila authority. Ano yung pangutan po niya, nabatay tawag anong authority. Pinaka number one, ang tema mismo nga imong ipirmahan, klaro na, non-Catholic references, man hindi gamit ko. Number two nga tawag anak nga point, nganong wala ka nag-object ka ganina, samtang gigamit amo ng maong gitawag kong libro ha. Number three, nganong wala nimo gipasabot nga kanang Catholic Church nga nabutang sa gitawag og references, dili sa Seventh-day Adventist. Okay. Next question. Matur pa nimo, ang imong gihimo ganina rhetorical question. Sa panahon sa debate, kabahin ba ang rhetorical question? Tubaga, basi mo na natunan sa imong pag-eskwela.
Sa akong topic, Saan? kung ambisyon ka, Saan? rhetorical question. Ano? Naglito ka ganin ng rhetorical question. Objection, Mr. Itong Moderator. tayo, panimo, wala ka kay eskwelahan na. Objection, Mr. Moderator. Bro, That's so, one ano of my... to, si Pastor? Kami to. Sige. Iya kong gibugal-bugalan ganina. Nawa daw ko kay eskwela rhetorical question. So ako sa gipalo ang pangutana, naawa di ay kabahin sa debate, sumala sa eskwelahan ang rhetorical question. Kaya ako nahibawan, cross-examination, o kaning uban pa mga pero wala rhetorical question. Can you prove na doon rhetorical question? Wala. Pero next question. Okay. Sige Mr. na, pasayloon Moderator, na Yes, to. bro. ako ang tawagan ng side, Mr. Moderator. Pasayloon na to. Sa art Kanila sa pastor, ato sa paminaw. sa art and argumentation, normal gyud na maghatag ka different kind of questions nga ilabay nimo sa imuhang gitawag. Kung panahon sa Time TikTok. pa, Bro, time pastor, pa. kanila, pastor. Nahalangan si pastor nalangan. Kanila, pastor. Okay, niya. Balik ko lang ko ha. Normal lang sa bawat debater nga maghatag og tubag sa nakadaiyang pamaagi sa question. Remember na ang tawag ana sa cross examination, part din ang question, appeal din ang rhetorical question, appeal mo diya sa answer nato. Gitubag nato ang question through question. Mo na gitawag rhetorical gani nagpasabot nga gitubag nako implied implicitly ang imong tubag through question. Unya, wala din na sa eskwelahan, pastor. Nakagib ako ana. Okay, kadali lang. Moderator's time. Moderator's time. Tanawan, nanghagit na po. Okay, wala man siya ningot ikaw to, pastor. Wala ba na? No? Ako yung ipangutana, wala ko kayo sa Kadali lang, pastor, ha? Kadali lang. Okay, so, bro, regarding sa time, bro, kadali lang. Objection, Mr. Moderator. Kisa na Mr. Moderator. Bro, Mr. Moderator, kisa na siya. Kadali lang, relax lang. Ayaw lang, kadali lang. Mr. Moderator, kisa na siya. Kadali lang, bro. Relax lang, bro. Ayaw lang, ha? Ayaw lang, okay, ini. Yes, kasi ikaw ang maski ikaw ang team diha, dili man ikaw ang debaters, dapat yakin na nimo ka, pastor. Ikaw ang tawagan ng wala nagka-profession. Mr. Moderator, pwede i-turn down? Yes. I-turn down. Objection ang iyang gibuhat, naka-time post ta. Dili. Ay bro, ikaw rin nagsulti ang bias, nga wa kay labot sa debate. Team lang ka dito. Ha? Kadali lang bro. Iba si ikaw ang rules bro. Yes. Kasi atong klarohon sa public ha. Atong klarohon sa public. Walay oras dagdagan pangutanon pa rin inyong witness dire. Si pastor objection, ni ngayong counter objection ang atong atbang. Gihatag tag counter objection. Walay oras nga gisayang dire. Okay? So palihog, next question pastor. Next question. Kadali lang mapaliting pastor. Mr. Moderator, pwede ipadayon ang time kay nagdagan ang time. Okay, sige lang bro. Okay, next question. Sunod pangutana. Gidawat ni mo ganina nga ang simbahan katoliko ng Lotos. Pero mga pagano, matod pa, kaya debating kampanya man papiro na to si Sok Fernandez, ang inyong founder. Matod pa ni Sok Fernandez, usa kada kong sayo sa Iglesia Katolika, diha sa kasaysayan, mao ang makalilisan na pagpamatay sa mga irihis, kung wala mo dawat sa iyang pagtulunan, kini mao ang gitawag og dugoong inkwisisyon, o kini may usa ka dakong kaligunan nga ang Iglesia Katolika dili mao ang Iglesia ni Kristo. Tinuod dili. Objection, Mr. Tama ba rin Moderator. Objection? Yes, go ahead. Simple kay Mr. Moderator, pinaka number 1 sa atong ang tawagan ng rules, bawal mo gamit og Catholic references. Number 2, gibasan niya kay Bradshaw, objection. Dili na statement sa simbahang Katoliko. Ang yawa rin mangingilan! Okay, moderator's time? Mr. Moderator. Yes. Namin na oras si Sok Fernandez, hindi nga nagyawa ng manginginan. Moderator's time. Thank you. Objection, Mr. So, Dali lang. dili na nawapon. Bro, kadali lang. According to the non-Catholic references. Dabatong tanan mo diha references Bro, sa ang Palestine. tema, yes bro, ang tema na to bro, Bradshaw is Catholic. Katoliko na si Bradshaw bro. So, appeal na siya sa dapat ang dawaton lang ang non-Catholic references. Mr. Moderator, Mr. Moderator, objection sa Mr. Moderator. Ako yung point of ruling, Mr. Moderator. Yes. Ako lang yung singi po yun ng kaganina sa doktrina Kristiyana kay murag lami ba? Pero ni mura magni tawag anang ni
Nangalat ba? Mo na ito ang giobjikan. Okay. Sige. Sige bro, continue. Ang naghimo manggod sa bisan mo dito kadali lang ha. Ang naghimo manggod sa tema ang Katoliko. Sila ang naghambog gani sila mogamit og Catholic Church. Pero it's not limited until to the negative. Pero sige na lang. Point of order, Mr. Moderator. Tagal pabor. Next question. Kadali lang. Teka. Point of Kadali order. lang. Pangutana. Okay, sige na bro. Continue na bro. Point of order, Mr. Moderator. Kadali lang. Point of order. Remember, tama, lagi ang Katoliko may naghimo, pero ni pirma man ka nga mo na itima. Okay. Ang challenge. Next question. Next question na ta. Next question na ta. Next question. Ni pirma ko tungod kay dunay palisi nga nagingon nga dawat ang tanang klases referensya. Yan ay standard. Stila ninyo. Standard ang gingon. Si Sof Fernandez dili Okay, standard. moderator's time. Bro, So, dito ano ba? Next question na ta. Ko. Yes. Si Sof Fernandez dili ba rin katuhuan niyang istorya? Okay, niya gitawag og tubag ko. Based sa tawag and sa rulings nato, bawal ang non-Catholic tawag Catholic references. Number 2, dili nato topic ko standard ba si Sof Fernandez o dili. So dili standard Simple si lang. Sof Fernandez. Pag sulti na di standard, what a topic ana. Sige, Next sunod. question. Matod pa nimo, o yun ka, nga giilisan si Kristo nga mao'y founder sa Catholic Church. Pero, Objection, Mr. Moderator. Again, Mr. Moderator. Gawas ako pangutana. Okay, Objection, Mr. Objection. Moderator. Kadali lang bro. Start ako. Kadali lang bro. Ato sa pamilawan ng objection bro. Paumanas Post ka. ako. Kadali lang pastor. Pastor. Kadali lang pastor. Karon, ang pangutana. Pastor. Objection sa. May objection pastor. Purot akong Okay. oras. Wala, naka-time post na pastor. Pakutanon pa na imong witness dire. 8 minutes and 37 seconds. Bro, objection? Simple lamang kayo. Ito kung ingon nga among biuyon ko nga giilisan pagka-founder. Ay, ayaw ka butang-butangi, pastor. Awa, diba? Di ba ako anang tawag anang gisulting ganina ka ng word na ilis sa doktrina Kristiyana, refer na dito sa pagka-representative. May ba term ilis, dili magtutukod? Anong sa manis, pastor, eh? Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kanang pulong nga representative. Mabasa ba na sa inyong doktrina Kristiyana? Sa English, ang problema, kaya wag yun ako na bit-bit, kaya wag ko magtuog ang Wala. magaling ka anak. So, Kaya bawal wala. mo sa ito ang rules. So, tanawa, Dili wala. ba? Bawal sa ito ang Wala. rules na mo gamit o Catholic reference, Sunod pero pa di mo gamit kana. mo. Pastor, Ikaw kailan? mismo ang nag-deny, ikaw mismo ang nagsupak sa rules, kaya mo gipanday. Nag-rules, nagsulti ni Mr. Moderator na pwede yung bugamit pisagonsa. Standard! Dili standard! Pastor, kadali Dili lang. standard! Bro, kadali lang. Dili na to kalimtan nga sa debate gitawag ni siya og give and take, mangutana, mutubag, tag-usa ka minuto. Dili ta pwede magsapaw-sapaw kay dili ta magkasinabot niini. Atong respetuhon atong rules nga 1 minute rule. Pwede ta mo istorya paghuman sa usa ka minuto sa kada debater. Palihog lang. Ibutang nato ang atong debate karon into Christian way. Dili nang lalis ha. Okay, next question bro. Okay. Ano, Mr. Moderator? Ang ako magong gipaabot kay Pastor Villaber, gubaon niya ning mga ebidensya nato. Okay, noted bro. Ha? Gubaon Bro, niya. noted bro. Instead of tawag ka ng Bro. Yes. Okay na. Dili, kadali. Ayaw na pag-apil-apil. Kadali lang bro. Wala ko naghilom-hilom na bro. Gipaundag lang ko siya bro. Kadali lang. Next question. Baliw ka. Next question. Di oyo man kagagilisan, sumala sa Biblia, pwede bang ilisan si Kristo? Ito ba? Na eto ba, pag imong ganig ilis sa doktrina Kristiyana, again, balik-balikon nako, representative. Pwede ba ang representative or puli or ilis sa Biblia? Pwede, oy. Sunod pangutana, ang meaning sa representative, managpasabot ba o gilis? Ito ba? Ang translation, dili na nagpasabot, meaning man na imong gisulti. Ang translation, walay lain, tipa. Di kagwantas pastor eh. Niya, Dili. pag ino na ko tawag ang representative, ang pag-translate man gud sa Bisaya anak walay laing pulong. Ang term nga representative pag abot sa Bisaya ilis, mo bitaw ilis ang gibutang dili magtutukod. Kung magtutukod pa dapat magtutukod ang ibutang. Ha? Dili kitawag ang ilis kay ang term nga ilis or puli isa na sa mga translation sa word representative. Next question. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo, walay laing Bisaya sa representative, ilis.
Baruganan nimo. Saka na ang gitawag og translation sa gitawag og doktrina Kristiyana. Tipa-tipa, Mr. Okay, kadali lang. Barugan ba tama ba? Mr. Moderator. Okay, okay. Dili na dapat. Buyis, dapat Diba? tubag sa isang yes or no. Okay. Bago siya explain. Okay. Noted, noted. Palyog ko categorical. Simple Categorical lang. ang Ang ako ang tawag ang tubag simple. Ako agad na nagibarugan. Imo makabarugan na nimo. Ang ako ang tawag ang nagibarugan din at the time of the translation, walay laing gigamit ang translator sa pag-translate gawa sa pulong ilis sa term representative. Ayaw mo dito nga ang ilis dito sa isa-isa ko na po din mo sama atong oro yung gigamit. Depende na sa paggamit sa usage eh. Next question. Next question. Matod pa nimo at that time wala pay Bisaya nga equivalent sa pulong representative. Buot ba nila pasabot kaya sa English representative ang nakasulti nya pag Bisaya ilis kaya wala laing word nga ika Bisaya sa representative. Incorrect generalization, Mr. Moderator. Okay, time pause. Pastor, Okay, time pause. sundo na ang luhin ka, Kadali diba? lang. Kadali lang bro, Sir RJ Sino. Kung saan man mo tubag ka o mo clarify ka. At Mr. Moderator, nag-object ko, Mr. Moderator. Okay, objection. Go ahead. Incorrect generalization man gud na ba? Nga naman, tungod kay ang kana nga panahon pag-translate, ang gigamit sa translation is term ilis. Wala ko labot o napapailaing translation ang word representative dos Bisaya. Di ako nagapunting sa libro nga among dili man na inyo, so kami ang otoridad nga mag-explain ana. Sunod po, Ayaw mag-explain, dili man na imo ha. Okay, next question. Sige. Next question. Matod nimo dili ni sa standard reference. Buot ba nila pasabot nga ang doktrina Kristiyana dili standard sa Katoliko. Tubag. Objection, Mr. Moderator. Okay, It is a objection. fallacious. Fallacious, Mr. Moderator. Okay. Misleading. Kadali lang. Misleading. Pastor, ang objection dili tubag. Atong paminawon unsa ang iyang objection. Naka-time post ta? Ang object kadali lang. Ang objection dili tubag. Ang objection dili tubag. Unsa imong objection, bro? Misleading man Mr. Moderator. Tanawa ra Ano ko. reklamo eh? Dokumentong Katoliko himuon imong standard reference is Ginoo ko yung taon. Okay. Eskwela ta pastor. Kabalong taon sa standard o sa dili standard pag tawag ang Katoliko kanimong ipasabot ini sa bias book. Dili na standard ang standard mga Moderator's time. Moderator's time. Moderator's Counter time. moderator, counter Pastor, objection. pastor, kadali lang, pastor. Ang iyon ako ni mong team, pastor. Na dili sila mo ko, Andre. Dili man ka pwede mo dida. Kadali lang, bay, kadali lang. Ayaw, wala kay tayo mo istorya, Andre, si pastor lang. Naagalay ko'y kauban, o. Pastor, ayaw, relax lang ka, Brad. Sige lang. Relax lang ka, Brad. Relax lang ka, Brad. Basking kwan, relax lang ka. Ha? Okay, so, pastor, next question, pastor. Dati pa. Next question. Sige. Ikaw ng next question. Sige. Matod pa nimo kay dili man kani standard kini nga referensya bot ba nimi pasabot nga ang doktrina sa simbahang Katoliko nga nagsulti nga si Kristo Ilis di ba ni sa standard. Mr. Moderator, objection. Again, another misleading question, Mr. Moderator. Okay. It is a misleading question, Mr. Moderator. Okay. Objection again, Mr. Moderator. Okay, kadali lang. Moderator's time. Bro, RJ Sino, kadali lang ha, pastor. Bro, dawaton ang pangutana ni pastor, dili. Objection siya. Yes, sa akin yes. Yes ako, yes. Ang kanang pangutana, naaman na sa kuan sa pagkuan ni Sir Andy Sino kaniya. Pero kaso lang, kay ang gibasa ni pastor, dili standard mao na nga. Okay? Next question. So klaro. Next question. Ang simbahang Katoliko nga doktrina dili standard. Next Mr. question. Moderator, objection, Mr. Moderator. Okay, bro. Continue. Objection. Bro, noted. Tipa. Kung standard pa na, itoon na mo. Okay, next question. Sige. Sunod pangutana. Listen. Sige. Matod pa nimo wa gyud mi nakaguba sa imong pagpamatuhod. Ang pangutana mao ni ang tema na pabarog ba ninyo nga duha ang pangalan Catholic Church o Roman Catholic napabarog ba ninyo wala? Another misleading question, Mr. Moderator. Ang misleading tanan. Misleading. Okay. Misleading. Okay. Mr. Moderator. Yes. Ani ha? Ano na kayo mong kagtawag anang misleading? Wa man ta nagisgot og name diha. Wa ta magisgot og name diha. Nagisgot ang institusyon nga nailang Catholic Church o Roman Catholic Church. Grabe naman, Pastor. Pati pag-define naman sa topic ni Takbaw. Sunod pangutana. Next Mr. question. Moderator.
Nabasa ba sa tema ang institusyon? Tubag ang tema, dibatihan, dili kay ang tema mao'y pasahon. Pastor naman. So wala sa tema ang institusyon. Bro, kadali lang bro. Kadali lang, pastor. Ito baga. Grabe naman. Ano ba ha? Ang tema, hisgutan, dibatihan. Dili kay mao'y pasahon, di mo apil ang proposisyon na Mr. Moderator, objection. Objection, go ahead. Mr. Moderator, ang iyang objection. Sige sa object. Pero nangulatan na sa istorya. Paano mo badlungay? Moderator, wala man siya nag-object. Nagtubag siya, bro. Sige sa object. Nga panahon sa objection, sige sa pangulatan ng istorya. Nawapon mo badlunga. Kaupan pa mo. Tubaga. Bro, pastor. Kaupan pa mo. Pastor. Tara, tulungan niyo po. Moderator nang ikalaban. Oy, nabayas naman ni ani. Pastor, Pastor, kadali lang nangutana gani. Pastor, nagruling ang tulo ka moderator sa imong objection ganina. Ha? Nagruling pastor. Ayaw pagsultian na pastor kay tulo mi kabuok diri. Sige na lang. Ang objection sa debate pastor is normal na siya. Sa iluwag ko, sir. Ha? Normal na siya, pastor. Ang abnormal lang diha kung ang imong objection dili na mo paminawon. Ang objection sa pikas kung dili na mo paminawon. Objection, Mr. Moderator. Oh. Nangulakan na sa tayong istorya. Oh. Hindi mo badlunga. Dili to the point of the objection. Imo na pong ipasagdan. So Pastor. nagtulak ang kauban mo. Pastor, imuhang responsibilidad ang mo-object kung dili nimo dawaton ang iyang pangutana. Dili amo ang mga moderator. Ako man nangutana. Di ba siya nangutana? Mao gani pastor mo na kung dili ta magkasinabot, mangutana ko ani kung unsa ipatubag ba imong pangutana, ipatubag ba? Kung magkasinabot mi ipatubag, kung dili ipatubag ana ro mga Ang pastor. pangutana, balik ko na ko Mr. Moderator. Sige. Ha? Pangutana. Sorry, sa Moderator, the stress. Sorry, sir. Ano yun? Ang pangutana, matur pa nimo, wala mabungkag inyong tema. Ang pangutana, napamatunan ba ninyo nga duha ang pangalan, Roman Catholic o Catholic Church? Misleading. Misleading na po. Okay. Sunod pangutana, matur pa nimo ganina, wala ka magpamatuod o pangalan sa iglesia. Ang imong ipamatunan institution. Sunod pangutana, imo na bang biyaan ang pangalan nga Roman Catholic Church nga usa ka proper name? Fallacious question, Mr. Moderator. Rawaragon. Okay. Sari magpo. Objection, Mr. Moderator. Sunod pangutana. Next question. Fallacious pa ka. Fallacious. Sunod pangutana. Fallacious question. Di pa. Nag-object ko, Mr. Moderator. Okay. Okay, objection bro. Magod ni. Okay, time Ano pause. magod ba? Sa most magod sa debate o art of argumentation, dapat mo gamit ta og lohika. It is an art of correct thinking and correct reasoning. So karon ang question ni Pastor Villan, klaro nga nakaayo, wa man ta nagpamatuod og ngalan diri. Nagpamatuod tag institusyon nga nailhang Catholic Church or Roman Catholic Church. Pagkatapos, maano ito yung misleading, nga naman kay ang question, wala niya sa gitawag o argumento na gipirmahan sa tema. Okay. Ito nung Pastor Pod. Pastor, next Kasi question, kamaglawan Pastor. sa itong mga tao na Okay, next question. Ang sunod pangutana. Ang temang pabatudan pinaagi sa Biblia and references. O yun ba kang ang nagpasabot o coordinating conjunction nga ang pikas dili makabarog kung walang pikas. Okay, yes. Yes. Karon, kay inyo mang nabasa sa referensya nga Roman Catholic pero bisag walay babasa or Catholic. Nabasa ba sa Biblia nga Roman Catholic or Catholic? Mr. Moderator, Okay, objection. na po ang style. Misleading na po. Misleading again! Misleading! Kadali lang. Siya mo tubag. Ani ha? Objection, Mr. Moderator. Okay. Misleading? Di man ang tema mo ipabasahon sa Biblia? As ginoo ko, Pastor. Uy, di na lang ta magdibati, magbinasahay na lang ta. Hostila. Pastor, Di ba? Di na lang ta magdibati, Pastor. palihog ko balik sa imong pangutana, Pastor. Ang article, ang coordinating conjunction nagpasabot that the first statement cannot stand without the second statement. Yes. Mao na ang ruling. Karon ang pangutana,
Kaya di man ay kabarog kung sa isa niya walang mabasa sa isa. Wa man mabasa sa referensya nga Roman Catholic or Catholic. Wa may nabasa sa referensya. Nabasa ba sa Biblia nga Catholic or Roman Catholic? Policy of silence, Mr. Moderator. Moderator's time. Moderator's Paki-repeat sa ano, kasi hindi ko masyado nakuha. Istorya mo kung ni bro. Mao lagi na, bro. Palihog lang, ang moderator, ayaw lagi ninyo lagi kwan kay... Excuse me, Every Mr. time Moderator. ba, nagapaminaw mi sa ilaha, nga, mangutana mo diri, makikistorya mo sa moderator. Mr. Moderator, Karon pwede ba mangayon niyo? ang verdict karon sa ato isa kakauban nga moderator. Mr. Moderator. Dili na noon siya kay ang iyang atensyon na nasa inyo. Hangyo may Mr. Moderator nga, Pastor, pwede mo hangyo, Pastor? Wala gid may representante diya nga sa among grupo. Ang inyo halos tanan na diya ba moadto na siya diha. Pwede diya lang dapit. Okay, Oh. kamo ra may nagkuan. Wala, balik na po na to ang pangutana karon. Palihog ko, balik pangutana pastor kay wa madungog sa ato ang kwan. Kauban. Mr. Moderator, ang point man ko misleading ang question. Yes. Klaro man kayo, dili man pwede nga ang tema mo ipabasa. Okay, moderator's Dili time. ka na, Mr. Bro, moderator's time. Mao lagi na ang purpose aning tulong ang moderator dire para sa mga misleading, para sila dili. Mao na ato tagaan og kwan unsa man imuhang verdict. Paki-repeat lang tong question kay wala kayo na ako makuha. Tapos, si Bro RJ pa ano lang siya muna. Sige. Pastor, palihog kog balik sa pangutana. Conjunction, coordinating conjunction ang nagpasabot. Sumala sa English ruling, English grammar ruling. That the first statement cannot stand if without the second statement. Karon sa second statement, na referensya. Ang primerong statement, Bible, but pasabot basahon sa duha. Wa man mabasa diri sa referensya nga Catholic or Roman Catholic. Walay sentence nga nabasa ba? Nga Catholic or Roman Catholic. Ang akong chance ihatag ninyo karon, mabasa ba sa Biblia nga the Catholic or Roman Catholic? Okay, based on my analyze, based on topic, pakisagot, Bro RJ, dahil ito yung nasa topic. Okay. Ang kana sukad pa na kanina mao na nga topic nga kana umurma lang po ang nilalisan pero kung mangutana ang negative side tubagon ang sang positive side okay mo bitaw akong itubag Okay, ang boto 2 out of 1. Palihog kog Okay. kwan bro. Palihog kog tubag. Presumption ni Pastor Villaber na wala daw may mabasa ka pinanagibasa kanina. Biblia. Roma, Kapitulo 11, versikulo 12. And if the Gentiles have been to... sige, hindi na ako kayo makaroon. Gamay kayo. And if the Gentiles have been to greatness by occasion of the sin, and full of the Jews, how much more, when they shall become Christian, will they add to the glory and greatness of the Catholic Church? Kanang Catholic Church, sama na. St. Vincent Pagkaha, di ba? Dira. Okay. World Book Encyclopedia. Catholic Church. Kadali lang, Mr. Moderator, ha? Catholic Church equals Roman Catholic Church. Kasi magtutukod? Time. Christianity Time. space greatest legacy. Next question. Time. Pa, Mr. Moderator. Time. Ay, okay na bro. 1 minute. 1 minute. Next question. Sige. Okay. Next question. Napa. Next question. Kaya nabasa man ka ninyo sa Biblia ang the Catholic Church or kanang statement Roman Catholic Church kung tinuod nga nabasa showdown tinirmahay ta. Mr. Moderator. Tinirmahay ta Mr. kadali na. Moderator. Showdown ta. Moderator. Kung tinuod nga nabasa Misleading, ang Mr. Catholic Moderator. Church or the Misleading. Roman Catholic Church kung tinuod nga nabasa panaog ko. Mr. Pero kung Moderator. dili mabasa sa among mga CST manaog. Sige, tanang na itong gudawag mag-showdown. Moderator's time. Showdown. Moderator's time. Ang showdown or challenge question wala na sa itong rules, Pastor, sama sa akong giingon ganina.
No? Kadali lang. No, ang showdown or challenge question, Pastor, once nga dili gani magkasinabot ang kuan ato ning next question. Karon pangutan-on ta ni ron kay isang at man nato ni sila. Nakay showdown pero wala sa atong rules. Wala po tayo rules diri nga during debate magbuhat ta og bag-ong rules sama na magpinirmahay ta. Okay? So, Sir RJ Sino, dawaton ba nimo ang ilang challenge question? Hindi na ko madawat ng misleading question, Mr. Moderator. Okay. Misleading na gani pakpak ang misleading. Next question. Next question. 1 minute and 59 Sir seconds. Moderator. Okay. Question. Excuse me. Nag-order ng moderator next Okay, question. Sir Moderator. Nag-order ng next Yes. question. Kadali lang. Unsa man Point of order, Mr. Moderator. Giklaro na Wala, ko. moderator, kaya kita ko point of Point of order, Mr. Moderator. Walang ikaw. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. Pastor, kadali lang, Pastor. Paminaw lang sa nato, Pastor, kay appeal na siya sa objection, Pastor. Unsa man na imong objection, bro? Hindi, nag-point of Ang order ko, moderator Mr. tao Moderator. point of order. Ah. Sir, insulto na si Kumpad. Kadali lang, Pastor. Kadali lang, Pastor. Pastor, kadali lang. Paminawon nato, Pastor. Kay gi-address man na niya sa moderator, atong paminawon. Kay tanang i-address ninyo sa moderator, considered na as objection o kinahanglan ninyo ang attention sa moderator. Kung na, karon atubang man siya sa kuha, Pastor, atong paminawon para walay kuan ba, walay unsa man. Nag-point Kadali lang, iniguman niya, Pastor, ikaw. Kadali lang. Saya ka, nga anong point of order ka? Pastor, Ano ko siya? bro, unsa man na imo ipaklaro mo? Hindi, nag-point of order ko, Mr. Moderator, kay akong i-implement ang gusto ang ruling unta. Naunsa man, klaro man ako ang tawag anang tubag katong iyahang bago lang giingon nga gidawat, nabasa. Ako nagiklaro nga misleading ang question. Okay, noted. Pastor, Pagtang misleading? okay, noted. Next question na ta. Sige. Sonor pangutana, kanang misleading oy. Hindi matubag misleading. Sonor pangutana. Mator panimo nga dili man mabasa. O kay dili pa lang dili ka modawat sa challenge. Kanina gidawat ang imong challenge. Nga kung mabasa capital C o small c. Kabati mo gidawat mo. Karon dili na dawaton. Karon kay dili man nimo dawaton. Buot bay pasabot. Napildi na ka. Objection again, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Unsa naman ta, Pastor? Tanawan ninyo mga higalag, mga igsuon ha. Simple lang kayo ang punto dire. Ang gusto niyang ipamasa ang tema sa ebidensya, dili uy. Debate man. Objection, Pastor. kadali lang. Object ko, Mr. Moderator. Objection mo gani ang gipaminaw na to iyang objection. Kadali lang bro ha. Alangan mingon siyang objection. Unsa imong objection? Musiga lang iyang mata. Unsa na to pagsabot sa iyang objection? Di ba? Kamo ni objection mo, ni-explain mo sa inyong objection. Alangan magmusika lang po inyong mata. Kisao na to pagkasinabot ani. Mangutana mo objection, wao na to ang ilang objection. Apil mo paminaw. Kay kung dili mo uyon sa objection, counter objection mo kay magboto mi. Ana ba? Lugay naman tang debatidor. Oy! Lugay na tang debatidor. Objection. Object ko, kaya wrong presumption, Mr. Moderator eh. Okay. Ano man, ipa-admit ka sa kong appeal, di ko nga nakaparugan ni mi. Diba? Nag-point of order ko, ano man kayo. Kasabot ba ko si point of order? Bro, padayon na bro. Reklamo man mo, be. Bro, padayon na bro. Unsa man imong objection bro? Punto na ta bro. Dagan ako kalaban na rin ba? Murag, di sila kumpiyansa sa Bro, pastor. sige na bro. Di ba? Dagan ako kalaban nun rin, di lang kasi pastor. Sige. Niya ba? Nag-point of order ko, nga naman gusto niya ko ipaklaro na musunod ta sa insaktong rason. Ikaduha, dapat musunod ta sa insaktong lagda sa reglamento sa debate. Paano tayo misleading, palasyos ka naman kay halos talang question ni Pastor Baliber. Palasyos eh. Okay. Argumentum ad ignorancia. Okay. Argumentum ad populo. Bro. Suppressing the facts. Grabing violation. Time bro. Counter objection. Counter objection ng ko, sir. Okay. Nani, sir. Ang dapat mo declare o palasyos ba, argumentong palasyong ba, moderator man god nga trabaho, misleading ba, moderator na nga trabaho, di na trabaho sa debatidor. Okay. Moderator's time. Next question na ta bro. Kaya nadungog na ang inyong mga objection o counter objection. Noted. 1 minute and 27 seconds. Pastor, go ahead. Sunod na. Ipadayon ba rin mo pagpamatuod
tuod nga si Richard Baxter, protestante. Sumala sa tawag ka ng mga standard nga reference nga gikutlo na ko ganina. No? Ipadayon ba nimo Philips, pagpamaton? Kadali lang, tumag pa pastor, kadali lang. Philips Encyclopedia, ang Church of England, protestante, himuon yung katoliko. Oy. Giila di mong tawa na, pastor. Sunod Next pangutana. Sunod pangutana. Moderator's time. Pastor, last question. Eksakto, usa ka minuto ang nabilin sa tong oras. Go ahead. Last question na lang, Nick. Last question. Okay, last question. Ipadayon ba ninyo pagpamaton nga proper name ang Roman Catholic? Ipadayon ba ninyo pagpamaton nga proper name ang Catholic Church? Out of order. Okay. Moderator's time. Mr. Juan, naman topic of Mr. Moderator. Kadali lang. Kadali lang. Pastor, kadali lang, pastor. Objection man ni pastor. Ini human. Counter objection ng pastor. Pastor, kadali lang. Objection man niya, pastor. Kadali lang, pastor, ha? Dili ba gud ba? Mr. Moderator, sige sa declare nga misleading, out of order, palasyong argumentum, wa kay gibuhat. Okay. So, last ko naman eh. Talata kayo, Mr. Moderator. Last question Wa naman gyud kayo eh. nga. Ano mo badlong man kung dili ka mo objection? Dili trabaho. Objection man lang yung imuhat, pastor. Dili diya trabaho nga mo declare og out of order. Imo na trabaho. Pastor, kung dili ka mo objection, pastor, sa iyang objection, pastor, mo ka nang linon ko, hulanta, pastor, kini objection siya, muhatag kang counter objection paghuman. Ana, pastor, kadali lang bay. Ayaw may diktahi bay. Once nga ang debatidor mo atubang sa moderator, kami ang tuyo ana, sabotable na siya nga objection na siya. Wala siya ni tubag ana bay. Bro, RG Sino, unsa imuhang objection? Out of topic. Okay. Bata mag-iskot og pangan. Nag-iskot ang institusyon. Kanang musulod pastor mga pangutana ba? Pastor, unsa imong counter objection out? Ang akong counter objection, Mr. Moderator, nganong mipirma man sila sa duha ka proper names nga Catholic Church o Roman Catholic Church, nga di man kahisgutan ang pangalan. Okay, moderator's time. Di usahan mo na ron. Batubagon ang pangutana dili. Iwa na tayo gibuhat. Okay, pagkatubag na lang para sa kalinawan sa tanan. Okay, kung ako, tubago na lang kay pangutana sa Seventh-day Adventist, tubago na lang. Okay, palihog kong tubag, bro. Duha ang kwan, bro. Palihog kong tubag. Sige. Tubag na Proper lang name, daw. makabog. Oh, yeah po, doy. Okay, kanang giingon nga the Catholic Church, proper name in the sense that it is distinguished and specified sa usa ka institusyon nga nailhan o gitawag nga Catholic Church or Roman Catholic Church. Karon, nabasa ba namo? Nabasa. Oh, mismo pagani ang inyo ang tawag anang basahon, no, klaro kayo. How church was founded, there's its origin from selection by Jesus Christ of Apostles, Peter's chief of apostles, and there's his history through his successors in Bishop of Rome. Kisa man Romano Katolikong Iglesia. Kanya pagkaman mo ingon nga tawag anong wala na, ay, imo makong pastor. Di ba sa nagaling namo, bisag ibilin sa mga dihatag. So, buhok ba namang ipasabot? Okay, pastor, sorry. Ningon ako nga last question na lang to. Last question is last question.